Sa gihimong autopsy sa patayng lawas sa 29 anyos nga kasambahay nga si Sheila Lagsaway kinsa nakaplagan sa mga residente nga gibalot og trapal ug gibilin dapli sa kalsada sa Deca Homes, Cabantian, Davao City niadtong Domingo sa buntag, migawa sa resulta nga cerebral hemorrhage ang hinungdan sa kamatayon sa biktima nga posibleng resulta sa gibunal nga gahing abutang sa ulo. Gitudlong suspect sa krimen si Ninita Sipada Pagatpatan, 70 anyos nga amo sa biktima nga nailadayon sa mga pulis tungod sa mga CCTV sa lugar. Si Pagatpatan ang nakita sa CCTV footage nga mao'y milabay sa patayng lawas sa biktima. Napasakahan na kagahapong adlaw, Hunyo 20 og kasong murder ang senior citizen nga suspect. Daghan ang dili makatuo kung nabuhat bagyod sa suspect ang krimen, hilabi na sa pangidaro niini ug duna na say mga balatian sa panglawas. Wala sab gipadaplin sa kapulisan ang posibilidad nga basin dunay kauban ng suspect nga laing tawo nga mao'y mihimo sa krimen. Gipalaw man pa pag-ayo sa kapulisan ang investigasyon kay hangtod karon dili paghihapon matino ang tinuod nga motibo sa krimen. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.